Kumusta ang inyong weekend Donat ay latest weather forecast dominado ta sa intertropical convergence zone o sa localized thunderstorms din sa Subo og sa Tibo Pilipinas. Gipahibaw na sa mga eksperto sa industriya sa lana kung pila ang laslas sa krudo, pila ang aumento sa gasolina, pila ang aumento sa kerosene, unya sa sunod simana. Bana-bana pa lang ni ang ilang maluwatan karong adlawa. Samtang doon na tayo update mahitungod sa mga overseas Filipino workers dunay nindot nga kauyonan ang gobyerno sa Pilipinas o ang gobyerno sa Saudi Arabia nga bantayan ang kahimtang sa mga OFWs nga i-deploy sa Kingdom of Saudi Arabia. Sana all. Hinaot tanang nasod. Muhimong ini. O ginaot mapatuman na ni. Kaya di ni unang kauyunan, di ni unang pasalig nga i-monitor ang kahimtang sa mga overseas Filipino workers. Pero sama sa gihapon gidaog-daog giusab-usab ang mga kontrata gilaslasan ang suhulan o mga benepisyo sa mga overseas Filipino workers nga na-deploy na sa ubang kanasuran ug wa na intay daganan sa pagpanalipod sa ilang mga interes karon sang hapon na atong ilailahon kini si Major General Four Star General si Lieutenant General Gerald Bantag Di ni ordinaryo nga opisyal sa Bureau of Jail Management and Penology. Siya ay labing unang graduado sa PNPA nga nakaabot og four-star general. Pero daghan kay siyang mga kontrobersiya, gipasanginlan lang siyang kriminal o daghan kay atraso. Ato siyang ila-ilahon karong hapuna. O karong hapuna ang resulta sa mga pagtuon sa Amazon ni namunga na mas takus na ang iyang mga robots sa pagduma sa shipment sa minilyon ka mga items kada adlaw sa tibuok kalibutan. Himaw ba mundo na na shipment sa Amazon, din sa ato sa Subo, o sa bahin sa Pilipinas? Unya mo ambas-ambas na siya sa Lazada, although limitado pa ang mga produkto nga imong ma-order sa Amazon, nga libre ang shipment pa doon din sa ato. Muduminar na bagay doon ang Amazon sa tanang merkado sa tibuok kalibutan, o ang mas importante pangutana, mga tangtang -tang na ba in sa ilang trabaho ang mga trabahante kay mapulihan na o mga robots? O doon na resulta sa mga dua sa National Basketball Association. Sulti ayaw hilom, pakabana ayaw pagloom, imbitado ka kadahapon sa Sabi na nga gawas nun, sa panahom, sa kilom-kilom. Kumusta ang atong kahintang sa panahon ang Sugbo, ang Metro Manila, Metro Davao, Cagayan de Oro, Sambuanga, Tacloban, Ormoc, Tagbilaran, Dumaguete, Bacolod, Iloilo, Tanan, nga bahin sa Pilipinas, managsama o kahimtang sa panahon. Dominado ta sa duha ka sistema, ang Intertropical Convergence Zone o panag-abot sa bugnaw o init nga hangin, ingon man sa localized thunderstorms. So, init igang alemo uta tibuk adlaw pero durite patapatan ka pag uan pag o pagpangilat pag pangilat nga sa pipila bahin sa Sugbo, Central Visayas, Tibuok -Ok Visayas, Mindanao ug Luzon. Maumaura ang atong kahimtang sa panahon. Balug iasoy, unsay inyong aktwal nga kahimtang sa panahon sa inyong tags tagsa-tagsa ka mga lugar aron nga mas malukpanon ang atong panglantaw inigkabasa nato sa atong comment box karong hapuna. Og ni ana ang pangagpas sa mga eksperto sa industriya sa lana. Pila man ang saka sa presyo sa gasolina, pila man ang uso sa presyo sa krudo, pila man ang saka sa presyo sa kerosene, kinatasan og aumento ang kerosene. Gamay ra kaayog us-os -us ang krudo mao ang pangagpas sa mga eksperto sa industriya sa lana ug silay mga banak-banak nga kantidad. Ang gasolina gibalak-banak nga musaka sa ikaduhang sunod-sunod nga semana og 75 centavos ngadto sa piso kada litro. Ang krudo gitakdang muus-us sa ikaduhasang sunod-sunod nga semana gikan 25 centavos ngadto 50 centavos kada litro per tingamituya sa laslas sa krudo. Ang kerosene mao'y kinadak-an og aumento 1.30 ng ato sa 1.50 kada litro. Mas sakto nga figures ang ato makuha gikan sa mga oil companies unya sa lunes sa buntag po. Ang effectivity, ining maong lasla sa krudo, omento sa gasolina o sa kerosene unya sa martes sa buntag sa sunod simana. So palihong, mga motorista, kung gasolina ang gamit sa inyong mga sakinan, patubil na mo daan karong weekend. ayo pa abtas martes. Labi dugay lunes sa gabi. Araw makalikay mo. Nga kamoy unang mabunalan nining ning Para sa mga dikrudo, relax lang. Mahimo ra gyud nga pagpaabot sa Martes una ta magpatubil, naka full tank ra ba karong uh, adlaw kay mahadlok mo Iris ma 1/4 na lang ang among tanke. Pero sagdi lang, maka-avail man ta sa sunod si Pohon, ining laing laslas, -las, although gamay ra kaayo, sama ka gamay, sama rasad ka. Pero ikaduhan na sunod-sunod ka si sa paglaslas sa presyo sa kurudo. Ibagi, tampagan manta sa atong katigawangan nga magsilang tagtanaw sa unsay na ashayag, unsay maayong ang mga panghitabo. Ong mga pasalamat sa atong mga blessings. Arita karon sa mga problema sa mga overseas Filipino workers OFWs. Luoy kaayo ang mga OFWs kay bisan sa pasalig sa gobyerno nga sila ang bag mga bayani nga sila manluluwas sa atong nasudnong ekonomiya. Pero once ma-deploy na sila ngadto sa nagalilaing mga nasod, labi na sa Middle East o kini madaug-daugon nga mga nasod dinhi sa Asia o sa Pacifico, usbon ang ilang kontrata di na mao ang trabaho ng isaad nila iba na ang ilang suhulan gagmay na lang kay sila mga benepisyo bawion ilang pasaporte bisan pag mawa mahumana ang ilang kontrata mapugo sila na magpadayon sa pagtrabaho kay man sila makabiyahe kundi sila tugutan sa ilang mga employers kini uguban pa ang mga concerns ang hopefully ma-address sa kauyunan nga nakabuot sa Pilipinas o sa Saudi Arabia. Ang paragundo namin ang sige um, message nako. Uh, Wa ba'y problema ang atong signal? Ngiyob na ko no, kaayo sa ilang palibot diri sa, sa amo perting ngit na kay Pasailuan na Langay at sagot maupay pagbalik sa among uh, supply sa kuryente diri sa bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Unsa man ang kauyunan sa Pilipinas o sa Saudi magtukod sila og joint technical working group nindot kay ignaw nindot nindot kay hinaot nindot sa of function JTWG that will closely monitor the deployment of overseas Filipino workers in the Middle East state sa ato pa sa kingdom of Saudi Arabia unsa may specific nga concern sa mga OFWs o aspeto sa deployment nga i-monitor ining joint technical working group sa Pilipinas o sa Saudi, ang welfare cases, kadtong gidaog-daog ng mga OFWs, hinaot maatiman dayon. Kadtong nakahumana sa ilang kontrata pero maglisod nagpaulik. Dinis Ato, kay either gilisod-lisod sa mga employers, gitaguan ng ilang mga pasaporte or dunaylain ng mga kakulian sa ilang pagbiyahe balik sa ilang mga pamilya o kadtong gusto mo pre sa ilang mga kontrata. Di na mo tiwas ilang mga kontrata tungod sa mga kaso sa pagpangabuso o pagpanaugdaog. Pipila ni sa major concerns sa mga overseas Filipino workers. suskon matuman matuma ni sa Pilipinas o sa Saudi na matarong sa pagmonitor, wa na yung madaugdaog. O kung doon na may madaugdaog simbako, matabangan dayon, yun, maluwas dayon, yun, makalingkawas dayon. Gikan sa di makiangayon nga sitwasyon diha sa Saudi Arabia. Ni Lunes formal nang ni resume ang deployment sa overseas Philippine workers ngadto sa Saudi Arabia resulta ni sa sabot-sabot sa Department of Migrant Workers sa Pilipinas o sa Ministry of Human Resource and Social Development sa Saudi Arabia. Nalibkas na ang deployment ban nga sugod pahamtang ato pang Nobyembre 2021 o so pat o sa patangkod usa ka buwan, usa ka tuig human sa pagban gi libkas ang ban karong si Manaha si Labor Secretary kanhi Labor Secretary Sylvester Bellio III moy ni sa deployment ban iyang gisugo ang Philippine Overseas Labor Offices o Polos sa Riyadh sa Al Kobar o sa Jeddah sa Saudi Arabia sa pagsuspenso sa pag-deploy sa mga overseas Filipino workers sana all kon mahimo ni sa Saudi na nung di ba ni Mahimo sa ubang kanasuran sa kalibutan. Watay problema sa dili kaayo, doon ay pipila. Pero dili ka, sama ka problemado sa Canada, sa Estados Unidos, sa Australia, sa mga nasod sa Europa. Pero ang notorious yung kaayo nga tigyatak sa mga tawhan ng katungod, kini mga nasod, yas tungatungang silakan, o din sa pipila ka mga nasod sa Asia. Exempted ang Singapore kay mura og ang Singapore as a first world country may na kaayo ang tratamiento ug perting sa suhulan og mga benepisyo sa mga overseas Filipino workers sa Singapore sana all do they join monitoring group nga tukuron ang Pilipinas uban sa kanasuran aron pagsiguro nga mapanalipdan o makalingkawas dayon kung si bako daog daogon ang atong bag-o mga bayani sa atong bag panahon ang mga overseas Filipino workers. Ato na karong ilailahon kini si Lieutenant General Gerald Bantag, four-star general man kanahan. Nga nung nahilambigit man eh, og ka ayong mga kontrobersiya. Gipasidunggan si Bantag sa Philippine National Police Academy PNPA. Karong tuiga, kay siya'y labing unang graduado sa PNPA nga nakaupat kabituon sa iyang abaga na lieutenant general. Usa na lang kabituon ba full general na ni si Bantag. Pero murag retirado naman ni si Bantag sa iyang pagkatudlo niya sa Bureau of Corrections. Gipasidunggan siya pinangi sa parade sa Camp General Mariano Castaneda sa Silang Cavite atong Marso 3 karon tuiga. Wa ta makahibaw ini kay wa pa man ni Bantag wa man ni siya ang iya mga kontrobersiya limitado ra dito sa Metro Manila karon pa tungod sa kamatayon ni Percy Lapid nga nailhan sa tibok nasod. Gipasidungan si Bantag sa PNPA isip labing unang four-star general gikan sa mga graduado sa PNPA. Kini si Bantag Igorot taga Cordillera. og siya gitudlo ni kani presidente Rodrigo Duterte nga director general sa Bureau of Corrections sa wa pa siya masuspenso o gipasangilan nga mo'y utok sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Hibaw mo sa circumstances pagkatunlo ni Bantag, mo ni Sulte ni, kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Gusto ko Igos <laughs> e Duterte nangita siya santo Diya sa kapulisan o diya sa militar, wak mo kung na siya nakitaan. So ang iyan nakitaan kini si Bantag. In the meantime, gusto ko siya kasi nagtatapon ng granada daw. <laughs> kay gipasagil lalis bantag ng labay o granada. Gusto ko ngang makuha ng santo, wala naman. Ganon rin. Magkuha ng military, wala. Dito ko talagang may experience sa BJMP. So muna si Bantang, na kay ang iyang reputation ng labay siya granada pagpatay sa badlungon ng mga piniriso kay kinis bantag warden man eh sa nagkalilain ng mga prisuhan diha sa Metro Manila o sa Luzon. Sa pa siya matudlo sa Bucor, si Bantag mo ay Director sa Bureau of Jail Management and Penology. So nahi mo siyang Regional Director sa BJMP sa Mimaropa na naglakip sa Palawan. Nahi mo siyang Jail Warden sa Malabon City Jail, Navota City Jail, Valenzuela City Jail, Paranaque City Jail, o Manila City Jail si Bantag gipasanginlan atong Agosto 2007 maunit ni usas labing una niya nga kontrobersiya nga pagpatay og teenager sa Caloocan City pero gipanghimakak ni Bantag ang maong pasangil way kaso nga napasaka og napamatud an batok niya sunod niyang kontrobersiya Gipasaka ang kaso sa Malabon City Prosecutor's Office atong Enero 2014 estafa o illegal discharge, discharge of firearms. Maoy gipasakan kaso. Batok ni Bantag ang pasangil, wa siya mabayad sa restaurant, iya panggipusil ang bumbong sa restaurant. na nahitabo sa kaso? Nagipasaka batok ni Bantag. Ikatuloy niyang kontrobersiya. Diyang na destino isip warden sa Pananyaki City Jail atong Agosto 2016, pila lang kabuan, humani asumer si kanhi Presidente Rodrigo Duterte gipasangilan siyang nilabay og granada nga nipatay og napu ka mga piniriso. Gipasangilan siya nga maoy nagpasiugda sa paglabay sa granada, pagpatay sa mga piniriso. Pero giabusilto si Bantag sa mga kasong kriminal gipasaka batok niya adtong Enero 2020 tungod sa kakuwang sa mga ebidensya. Ikaapat niyang kontrobersiya gibalhin siya sa Manila City Jail atong Oktubre 2016. So pila kabuan, human sa pagulbos Granada, gibalhin siya sa Manila City Jail. Haskang protesta sa mga pineriso, nag noise barrage ang mga pineriso pagsupak sa pag asumer ni Bantag. Isip ilang wag bagong warden, adlok tay mga pineriso sila isunod nga labayon o Granada. 35 ka mga piniriso ang nangabunog atol sa ilang noise barrage gipasangilan si Bantag na may responsable sa pagpasakit nila. Dayon si Bantag gitudlo nga pango sa Bucor puli sa kontrobersyal sa mga sinaliga ni, ni presidente Rodrigo Duterte nga si Nicanor Fildon. Kahinumdom ba man ni file, um yung file doon, Gitaktak ni si file doon atong September 2019 kay gipasangilan nga nagmaniubra aron makagawas katong usasab ka gikaintapan na piniriso sa bilibid nga si Antonio Sanchez. Tungod at kontrobersiya sa good conduct time allowance na giingong warta nilang file doon o kaubanan. O gang labing uahing kontrobersiya inimbantag, dayon siya gipasangilan nga mo'y utok sa pagpatay ni Percy Lapid, gideklarar siya sa siyudad sa Muntinlupa, isip e persona non grata at tong Nobyembre 2021 sa Niaging Tuig tungkol siyang ilegal nga pagbutang o mga kural palibot sa New Bilibid Prison o sa iyang pag sa kabalayan sa mga informal settlers diha sa palibot sa New Bilibid Prison. So, maunay mga kontrobersiya ni Lieutenant General Gerald Bantag. Pero wa na di na kalabaw ang tanang kontrobersiya nining kontrobersiya karon nga iyang nahiaguman. Gipasangilan siya mo'y utok sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Ni counter siya nga drug lord, may nagpapatay ni Lapid pero wa siya ebidensya nga na presentar meantime wa na siya gahom, wa na siya katungdanan, suspendido na siya ug ang labing taas nga opisyal sa Department of Justice nga moy inahan nga ahensya sa Bureau of Corrections maunay ni Tolisok ni Bantag. Tinud-ong Bantag ang iyang pasidaan na kung apikihon siya sa goberno, pati yun sa kining goberno ha. Iyan ang ipasidanan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga posibleng buko siya sa iya mga gisaligan karon diha sa Bucor kay kini si General Katapang ang kani hepe sa Armadong Kusog ang nagtudlo aning hepe sa Armadong Kusog si anhing presidente Noynoy Noy Aquino ug usa ni sa mga Ramboys nga nipalagpot ni Ferdinand Marcos Sr. sa Malacañang atol sa EDSA People Power Revolution ni atong 1986. Atong atangan, unsay sunod nga mahitabo sa kontrobersiya ining kinatasad nga retired general sa PNPA nga si Gerald Bantag. Gikang Bantag, maghisgot na tag-robot ang Amazon na lalis mauna ka kinadak-an ng tindahan sa tibuok kalibutan ni presentar sa ilang bagong mga robots gikan sa ilang robotics laboratory dito sa Boston sa Massachusetts so ang Amazon dunay iyang kaugaling yung pabrika sa mga robots ang labing uwahi nilang robot ginganlan og Sparrow dunay katakos sa pagpunit og mga items para sa shipping sa mga customers ang dexterity ining sparrow mura siya tawhanon ang iyang ang iyang mga tudlo may nakaayo ang iyang kuya mo may nakaayo nga mopunit sa bisan sa gagmay nga mga butang nga, ibutang niya sa basket ready na para shipment ngadto sa mga customer mo labing abante nga robot nga namugna sa Amazon as of yet o posible na mauna ni himo sa trabaho sa gatusan ka ka mga trabahante sa Amazon kinsa maoy tig punit o tig sort sa lima ka bilyon ka mga packages sa Amazon kada tuig ingon e ana kadaghan ang shipment sa Amazon kada tuig ang pagka aning o pag imbento aning Sparrow o sa mga robot sa Amazon ginganlag Robin o Cardinal nakapadangilang nasab sa kahadlok sa mga pabrika sa Amazon nga usa ka adlaw dumalaho na o mga robots mawa na mga tangtang -tang na ang mga tao nga trabahante pero ang robotics chief sa Amazon ni pasalig nga wa sila ituyo pagtangtang sa mga tao nga trabahante ang tuyo no sa Amazon dili pulihan og makina kundi tabangan ang mga tao og makina side by side mo trabaho ang mga trabahante sa Amazon uban sa mga robots nga namugna sa Amazon. Kini si Sparrow ubang mga robots dunay mga cameras og cylindrical tubes. Makadetect sila og makapili og individual item gikan sa minilyon ka mga produkto sa lapad kay nga mga bodega sa Amazon. Ka imagine kas gidakon sa kalapad ining mga bodega sa Amazon. Unya ka si Sparrow asa nga item ang ipangita? Asa kang ining in maong robot. Hinay dili hinay pero dili niya kumuton ba may kay siyang moponit sa gagmay nga mga butang Inigabot na sa conveyor so kining mga butang sa Amazon magsige lang ni og oh, kuan magsige tuyog tuyog dili na sila mosuroy-suroy sa mga moderno magyud kaayo ni eh. ang sistema sa Amazon o kanang ilang bag-ong teknolohiya mao nay rason ngano nga noong, ah, nahulga ang Walmart o ubang dagko nga mga tindahan sa tibuok kalibutan na bisan ang ato mga tindahan karon din sa Subo sa Pilipinas, doon na online presence. Ang SM, doon na option nga maka-order ka online. Ang Ayala, doon na na ilang kaugalingon nga online uh, services. Tungod ni sa kaboderno na sa teknolohiya nga gusto nilang di sila mabiaan sa panahon. Pero nag-una nilang tanan ang Amazon. Inigpunit sa robot, iyang ibutang sa basket at ubangan niya, ginamit ang iyang robotic arm. Kining ang kauban ng mga robot si Robin o si Cardinal, di pa kaayo pariha o katakos ni Sparrow. Igo lang sila mupasimang sa mga grupo, sa mga produkto, sa mga packages na ito sa lain na direksyon. Si Sparrow mo'y labing unang robot sa Amazon na makahandol o individual products. Tungod ini tutuh ka moderno nga mga robots sa Amazon. Paspas -pas na kayo ang operasyon sa Amazon. Wa <laughs> man ni magkinahanglan og bakasyon, di man ni musik live ang mga robot. Do na pagilaing robot ang Amazon kining gitawag nila og produce nga makakargador ni siya ang, ang iyang function cargador, makakarga siya og gatusan ka kilo sa mga items palibot sa mga bodega. So panalitan do usa ka ka mga TV sets na nagpundok mahimo niyang alsahon na puno no, ibutang sila usa ka plataporma iyang alsahon gikan sa wa nga bahin sa bodega ngadto sa tuong nga bahin sa bodega. Itabok niya. <laughs> o niya, di, siya panington kay robot man siya. As ka gilgiga ini yun, mga robot karon sa Amazon. Ang pagtukod o mga robots makapalingkawas sa mga trabahante sa Amazon gikan ining repetitive nga mga trabaho ug matod sa Amazon mo sentro na karon ang mga tao nga trabahante sa mas rewarding ug mas interesting nga trabaho samtang mo lambo sab ang safety diha sa mga bodega so mo na ang at least ang pasaling sa Amazon management ang focus sa Amazon pagsiguro nga pas -pas ang pag-abot sa mga produkto nga imong gi-order sa imong uh, Pinoy anan mao'y nakaaghat nila sa pag palambo sa ilang mga teknolohiya so ang ila gyud tuyo inig order nimo di ka magpaabot og dugay mo manuktok dayon sa imong pultahan ni abot na ang imong order mao nang gipasangilan sa mga trabahante ang Amazon og di tawhanon ng mga paagi diha sa mga bodega mura no sila og mga ulipon kay tangtangan sila sa ilang toilet breaks. Doon ay sugo sa lawas. Badlungon ka kay madaot ang productivity sa Amazon warehouse. Doon na kay food break, ilangay, kay naapikhan. Daghan kayong order para sa Pasko. Sa pagtapos ining tuiga, ang Amazon gipaabot mo deliver na og packages na duha ka kilo o mas gaan pa in less than one hour gikan siya mga bodega diha sa California Og ingon man sa Texas. So, duha ka, Estado, mo'y gi-eksperimentuhan -gi sa Amazon, gamitagdagan kay mga robots, paspas na kayo, ang shipment. Usara ka oras ha? <laughs> Di mo na order ka sa California o sa Texas. In less than one hour, na na ang imong delivery. Buabot na. Ang tuyo sa Amazon, maka sila og 500 million packages pinagi sa drone, inigtapos karon nga dekada. Sa so, ato pa sa 2029 lima ka milyon ka packages ang i-deliver na pinangis sa drone. Apil na sa mga dagko nga siyudad sa Amerika sama sa Boston, Atlanta o Seattle. 75% sa 5 ka bilyon ka annual orders sa Amazon giduba na karon og mga robots diha sa mga bodega. Ina nakaabante ang robotic technology sa Amazon warehouses. Matod sa Amazon, ang ilang innovation imbis makaiban sa trabaho nakadugang og kapin usa ka milyon ka trabaho og nakam umul og 700 ka bag-o nga mga job categories mainly sa highly specialized engineering og sa pagka technician og sa pagka operator so linya sa Amazon na ang mga robots dili mo replace sa mga tao, mo promote hino nila ngadto sa mas specialized nga mga trabaho ngadto sa mga trabaho nga magkinalapang huna-huna na di pa maapas sa mga robots. O ni Ana, ang resulta sa mga duwa sa National Basketball Association. Karong Adlawa, dili pa ni Wapaka Ibinto og Robots ng mag-NBA. Uh, tinuod pa ni nga mga tao ang nagduwa. Ang Boston Celtics, nilaog batok sa Denver Nuggets, 131-112. Si Jason Tatum, nakahimog 34 points. Si Jalen Brown, dunay 25 points si Al Horford 21 points si Grant Williams 13 points ug si Derek White 10 points balanse ang ofensa sa Boston Celtics nakadaog na ang Celtics sa ikalimang sunod-sunod nila nga duwa samtang si Nikola Jokic mo inangu sa na pilde nga Nuggets uban ang iyang 29 points si Aaron Gordon ni puno og 17 si Bruce Brown dunay 16 points samtang si Kentavious Cal Caldwell Pope dunay 15 points si Jamal Murray ni Pono og 14 points para sa Nuggets. Sa lain dua ang Orlando Magic ni Daug Batok sa Phoenix Suns upset ni 114-97. Si Wendell Carter Jr. mo nangu sa kadaugan sa Magic o ba 20 points samtang si Ball Ball doon 13 points. Si Devin Booker nakahimog 17 points para sa na-building a Suns ang New York Knicks nila Daug sa Detroit Pistons. 121-112 si RJ Barrett ni score og 30 points. Si Jalen Bronson dure 26 points. Si Julius Randle dure 21 points. Si Boyan Bogdanovic dure 25 points. og si Alec Burks dure 17 points para sa Pistons. Samtang sa laidua ang San Antonio Spurs, ni Daog batok sa kanhi kapyon sa NBA ang Milwaukee Bucks 111-93 si Keldon Johnson ni bu buo og 29 points pagpadaog sa Spurs wa gihapon kadua ang duha ka maayong players sa Milwaukee Bucks si anti Antetokounmpo nagsakit gihapon ang iyang wanga tuhod samtang si Drew Holiday na sprain sab ang iyang right ankle ang iyang tuoh nga tuway-tuway sa ikaduhang sunod-sunod na ng nga dua. Samtang ang Oklahoma City Thunder, nidaong batok sa Toronto Raptors 132-113. Si Shea Geljus Alexander, nakahimog 20 points. Si Josh Giddy, nipuno og 15 points para sa Thunder. Si Scotty Barnes, dun 15 points para sa Raptors. Samtang ang Memphis Grizzlies ni Daug batok sa Minnesota Timberwolves 114-103. Si Ja Morant mo'y nangusa kadaugan sa si Grizzlies o ba 28 points? Si Desmond Bain ni Puno og 24 points. Samtang ang Golden State Warriors sa labing unang higayon naka-score ikaduhang sunod-sunod nga daog. Ang ilang biktima ang Cleveland Cavaliers 106-101. Si Stephen Curry 40 points. Si Andrew Wiggins, 20 points. Si Jordan Poole, 18 points. Si Anthony Lamb, 10 points. Para sa Warriors, si Donovan Mitchell, mo yung na building a uh, Cavs, o ba ngayang, 29 points. O ang katapusan, dua makapahugno sa mga fans ni Lebron James, o sa Los Angeles Lakers, na building na sa Lakers, ang Sacramento Kings mo'y labing uwahing nakabiktima sa Lakers, 120-114. Si De Aaron Fox, dun ay 32 points. Si Domantas sa bonus ni Puno, og 21 points. Si Kevin Herter, dun ay 16 points. Si Harrison Barnes, dun ay 13 points. Si Terrence Davis, dun ay 12 points. O si Chimisi Mitu, Dore 10 points para sa Kings. Si Anthony Davis mo inangu. Sa na building Lakers so baning 24 points si Russell Westbrook, dunay 21 points si Lonnie Walker the 4, 19 points si Austin Reeves, done say 19 points. Wa kadua. Tungo check injury. Si LeBron James. Nagkasalamat yung padayon nga interes o paningkamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinong danon ng mga panghitabo sa atong palibot. Labaw sa tanan, nagkasalamat yung paghahin ng panahon, paggastong kwarta, pagpalit ng internet data, paghupot ng ali agwanta. lang makatultol ining atong bagong plataforma o garon lang makalili ni ining kabusog dili takos nga panahon sa kilom-kilom.